Bang segala kundungan na ba? Pag-ay, patay. Batasan mo na ang kaluoy. Gilasin na. Tanong ni Jun ni Kuan ni isa ni Lourdes. Kaya dito sa liti kaya wala. Ikaw sa imo nga ya. Wala sa tao. Mura giinom. Banaba. O bayabas. Ano tahon ba? Na ang banabasa makabanaba nga nihit banag diri na. Ano na po ka dahon bayabas. Di na po ka dahon sa banaba. O na imno nimo.